Praise the Lord, maayong gabi sa mga anak sa Ginoo, amen. Karong gabi na mo na po ni ang higayon alang sa to ang magtuon ta sa pulong sa Dios o I believe nga naay mensahe ang Ginoo sa ato karong gabi na nga may ato magamit sa tong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, amen. But before tamo ato sa tong pagtuon igsoon, kumusta inyong mga kinabuhi diha karon na siguro ang atong mga kasing-kasing dili pa kanabang wala pa naulian sa mga panghitabo sa kalibutan, but exon sa makausap pa dili ta mo focus ni ana kay kani mga panghitabo sa kalibutan natugot lang ni para sa katumanan sa kung unsa gid ang nakasulat o mga propesiya sa Biblia igsoon, amen. O before ta mo tuon ato ta sa ato ang church declaration, okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, church. Thank you, Lord. Para ang word para sa mga karamibiyon. O, church, ready na ba ta nga magtuon sa pulong sa Ginoo nga kanabang naika-excited nga sa tanan natong pagatunan natin makatunan natin magamit sa itong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi din sa kalibutan. Ready na bang tanan? Okay, atong ablihan atong mga Biblia kinsa atong naaliha sa ilang panimalay karon or nakahigayon nga nakatan-aw ni Idi nga naay gibit-bit nga Biblia. Atong ablihan atong mga Biblia diha sa Galatians chapter 5 verse 16 to 18. Diha ta sa ang pulong sa Dios nga translation. Siya diha. Ay mo tanawon diha. Verse 16, ang akong buot ipasabot, sundan ninyo ang Espiritu Santo aron dili ninyo mabuhat ang nautang nga tinguha so inyong katawhanon nga kinaiya. Tungod kay ang tinguha sa atong tawhanon nga kinaiya supak sa tinguha sa Espiritu Santo. Ug ang tinguha sa Espiritu Santo supak sa tawhanon nga kinaiya. Kining duha nagakasumpaki musa dili nato mahimo ang atong gusto nga buhaton. O kung nagapasakop kita sa Espiritu Santo, dili kita ilalom sa kasiguan. Mag-aampo ta sa pulong, ang hanap mga langit nun. Salamat ni ining matahong magkalibiyon yung gihatag ka namo, kahigayunan nga. Kami magtuon na sa imong pulong, o salamat sa mga pinasahi nga mapagpalayag karong gabiuna, imong ipakita sa amo ang taliwala tungod kay God. Holy Spirit, amo din niya kinailas among kinabuhi kung wala ka, wala kami mahina. We honor you, God, in Jesus' name. Amen. Amen. For mga pipila ka Sundays ning labay, wala tay laing hisgutan is about the Holy Spirit. Gasa sa Holy Spirit, ang silyo sa Balang Espiritu, gasa sa Balang Espiritu, o ang kanang kaepektibo sa gasa sa Balang Espiritu sa atong kinabuhi. Muna karong gabion na ang topic atong paghisgutan is kining about walking in the Spirit. Walk in the Spirit. Kung nga naman, dili gyud ako na kalimtan o dili gyud ako na usagon pa nga ang tao nga nagalakaw diha sa balaang Espiritu, usa ka tao, usa ka Kristohanon nga madaogon. Luyos mga problema, pagsulay, maabot madaogon gyud ang usa ka Kristohanon. Ilalom sa bagong kakobenante sa grasya, kita nagapuyo nga balaan o matarong nga kinabuhi pinaagi sa pagkaginiyahan sa balaang Espiritu o dili pinaagi sa pagpaningkamot sa pagsunod sa balaod. Ang pagsalig sa pagdumala sa balaang Espiritu Santo mao ang paglakaw diha sa Espiritu Igsoon. Tuo mo ana. Amen. Mo kinang kamatuoran. Kung kanunay kang nagasalig sa tingog sa Balang Espiritu, muna usa ka pamaagi sa paglakaw diha sa Espiritu Santo. Ang Balang Espiritu, mao na ang Espiritu sa Dios. O
dili ta niya giyahan sa mali nga dalan nga makadaot sa iyang mga katawhan. Amen? Ang iyang itudlo sa atoa, mao kadtong mga butang nga magdala kanato sa resulta sa bunga sa Balang Espiritu. Okay. Sa itong bunga sa Balang Espiritu, kung atong ang Galatia 5:22 hangtod sa 25, ayan siya diha. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao kung ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Okay. Kung atong balikan ang ato ang foundation text, sa may giingon dito, akong buot ipasabot, sundan ninyo ang Espiritu Santo aron dili ninyo mabuhat ang daotan nga tinguha sa inyong tawhanan nga kinaiya. Okay. Kung atong tan-awon ang kabaliktaran sa pagsunod sa Balang Espiritu o ang dili pagsunod, kung wala ka nagasunod sa Balang Espiritu Santo, ang imong kinabuhi, imposible kaayo nga moabot sa imuha ang kinabuhi nga mahigugmaon. Diha sa verse 22 sa Galatians 5:22, ingon siya, kung ang Espiritu Santo mao nagagahom kaniya, mahigugmaon siya. Okay. Kung atong tan-awon ang ato ang foundation text, kung ang tao wala nagasunod o wala nagalakaw diha sa Balang Espiritu Santo, dili nimo makita sa iyang kinabuhi ang pagkamahigugmaon. Tungod kay nga naman, kining atong lawas, kung wala ang Ginoo nga nagapamuhat, pulos lang gyud daotan ang ginapangandoy niini. Okay. Ingon siya diha, siya malipayon, may kalinaw, may nantuson, maayo sa iyang isikataw, manghihatagon, kasaligan, buutan ug makapugong sa iyang kaugalingon. Kung mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. Okay. Moingon ka diha nga bunga, pasabot dili ikaw ang naningkamot. Imong ginapractice sa imong kaugalingon sa pagpaminaw sa Balang Espiritu, o tungod sa imong pagpractice sa imong kaugalingon, dili na lisod sa imong ang pagbunga sa kanang ginatawag og mahigugmaon, malipayon, may kalinaw, balinawon, may nantuson, maayo sa iyang isikataw, manghihatagon, kasaligan, buutan o makapugong sa iyang kaugalingon. Dili na ka maglisod kung imong ginapaminaw, ginapractice imong kaugalingon sa pagsunod sa kung unsa ang katuyuan sa Balang Espiritu sa kinabuhi. Ay, kung diha sa atong foundation text, diha sa Galatians 5:16-18, before ang 22, makita gyud nato diha ang kalainan. Okay, 17, tungod kay tinguha sa atong tawhanon nga kinaiya, supak sa tinguha sa Espiritu Santo. Masa may kasagaran sa tinguha sa atong tawhanon? Okay, magpadato, mag-enjoy diri sa kalibutan, maglipay-lipay, kung unsa to makapalipay sa kaugalingon. Pero ang Balang Espiritu, ang tinguha sa Balang Espiritu is ang pagsunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Unsa man ang kabubuton sa atong buhi nga Dios? Isa sa kabubuton sa atong buhi nga Dios nga malipay ta. Isa sa kabubuton sa atong buhi nga Dios nga mag-enjoy ta. Isa sa kabubuton sa atong buhi nga Dios nga gamiton ta niya alang sa iya usab nga mga katawhan nga iyang gihigugma ug iyang gipakamatyan. Isa ka igsoon, ingay mo kaugalingon nga isa ko nga gamiton sa Balang Espiritu. Gamiton sa Ginoo alang sa pagdasig sa mga katawhan sa Dios. Kaya dili sa kalibutan igsoon, wala laing magdinisigay kundi kita mga anak sa Ginoo. Amen? Wala na siya diha igsoon. Okay. Kadayon ta sa verse 24. Ay siya, gilansang nasa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus ang ilang tawhanon nga mga kinaiya ug tinguha dito sa cross. Okay. Kining mga kinaiya nga dili maayo, kining mga kinaiya nga katong sa panahon nga wala pa kita kaila kay Ginoong Jesucristo. Katong panahon nga wala pa ta nasayod sa iya o wala pa nato na acknowledge ang Balang Espiritu. Katong mga kinaiya sa panahon nga imong gidawat si Kristo o gipuy-an ka sa Balang Espiritu, katong lansang nato dito sa cross uban kay Kristo more than 2,000 years ago. Ano siya, tungod kay gihatagan na kita og bagong kinabuhi, okay, sa Espiritu Santo, okay, nanakay bagong kinabuhi, balik-balikan din ako na, nanakay bagong kinabuhi.
May mga pangutana, mga pilosopo, ay makasala magyapon kalagi pastor. Tinuod na kay ang atong kinabuhi nagkumpo sa tulo kalag lawas ng espiritu. Kay tao sa espiritu nga kalag nga nagpuyo sa lawas. Okay. Wala siya. Ang atong espiritu tungod sa pagtuon nimo kang Ginoong Hesukristo, tungod sa pagdawat nimo sa iya, tungod sa pagpuyo sa barang espiritu diha kanimo, ang imong espiritu bag-o na atubangan sa Dios. Muna gitawag bag-ong kinabuhi diha sa espiritu. Ganun makasala pa man. Tungod kay ang imong lawas dili pa man bag-o. Diba? Ang imong lawas dili pa man bag-o. Diha sa imong lawas, diha sa kaugatan nagalatay ang dugo ni Adan ug Eva nga naa dito ang bahid sa sala. Nga kung wala gid ang pagpamuhat sa barang espiritu, mo gina ang atong lawas puros dili maayo ang ginabuhat tungod kay naa diri ang sala sa ato. Pero naa na tay bag-ong kinabuhi. Diya, kinahanglan nga musunod kita kaniya. Kinahanglan musunod wala kita laing buhaton, musunod sa barang Espiritu Santo tungod kay mo na ang magdala nato ngadto sa kadaugan. Mo na ang magdala nato ngadto sa kaluwasan. Okay. So na klaseng kaluwasan, pastor? Kaluwasan dinhi sa kalibutan. Kaluwasan sa mga problema, kaluwasan sa mga kaagi kasinatian nga dili maayo. Kaluwasan sa mga balatian, kaluwasan sa mga butang diri sa kalibutan. Kaya atong kaluwasan sa Espiritu igsoon. Tungod sa atong pagtuo kay Ginoong Kristo, you are righteous in the sight of God. Munang igsoon mo ingnon ta mo nga ayaw mo og tuo sa mga tao nga moingon nga kainan siya sa balang espiritu o gipadaygan siya, gipadamgos siya, gipakitaan siya sa balang espiritu moingon nga lupigi to siya o ikiha to siya o tungluha to siya or nabang moingon nga ayan mo bayad og tax kay dili bitata diri sa kalibutan, langit man bitata o nang moingon ang uban nga ayaw mo sunod sa gobyerno karon kay atong dili maayo pangutok kanang mga nana ba. Pero soon dili na mao ang kinaiya sa usa ka Kristohanon nga nakaila sa Ginoo. Kay ang usa ka Kristohanon or usa ka magtutuo sa kaanak sa Ginoo is ang iyang ginapangandoy is ang kaayuhan sa tanan. Okay, sama sa akong i-share atong last Sunday, ang atong kaaway dili tao, kundi espiritual. Mao katong mga espiritu nga nagapanglihok sa mga tao dinhi sa kalibutan. Kana mga tao ato na silang iampo kay wata kabalo nga luyo sa tanan mga pahitabo sa ilang kinabuhi. Mutuog yapon sila sa Ginoo. Maluwas mo usab lang yapon lang nahuna. Manang i-pray gyud nato. Amen. Muna ayo mo tuo sa mga tao nga naga-istorya o kuno gipakitaan sila or gipadamgo sila, gipadayga sila, gipakitaan sila pananaang sa Ginoo nga ingon ana. Ayo mo tuo na igsoon kay klaro kaayo nga kana nga pagtulunan kana nga mga mensahe nga kunuhay gitudlo sa ila sa Ginoo is supak ay siya sa pulong sa Dios ug sa kinaiya sa Dios. Kaya naman ang kinaiya gid sa Dios ang pulong sa Dios kanunay gid siyang moingon nga iampo. Tabangi, dasiga, iampo. Wala giniingon dito tungluha. Wala giniingon dito nga lupigi siya. Wala igsoon. Supak gid siya sa kinaiya sa Ginoo. Ang balang espiritu dili mo tudlo ingon ana. Nga naman kay pulos jud maayo, pulos makaayo sa tanan ang itudlo sa balaang espiritu dinhi sa tong kinabuhi. Gayo palimbong sa kaaway igsoon. Kaya nga naman kay kung mapalimbong ta kasagaran ingon pa sa Galatians chapter 6 verse 7 to 10. Ingon siya, ayaw ninyo limbongi ang inyong kaugalingon. Wala tao nga makalimbong sa Dios. Kay kung unsa ang ipugas sa tao, mo sa bangyaan niyon. Okay. Kung katong mga tawhana nga naga-istorya nga kuno gipadaygan sila sa Ginoo nga mo buhaton pero sukuhay sa kabuton sa Ginoo.
Kung sa ilang gitanong, mo po na ilang maani. Kanang ipang tanong sa atong government officials karon, maani po na nila pohon. Kung maayo lang gitanong, makaani sila maayo. Kung makatanong sila dili maayo, makaani po sila dili maayo. Parehas kang katong naa sa ICC karon, nakita man sa katawhan sa Pilipinas nga maayo ang iyang gipang tanong. Dili ba wala may perpekto nga presidente, pero nakita sa katawhan sa Pilipinas nga daghan siya maayo nga natabang. Daghan po nagmahal sa iya. Maani na niya. O ang mga katawhan nga naghigugma sa iya, nag-aampo sa iya. O kini po ang atong government karon, wala man takabalo sa plano gid sa Ginoo, ato na sila iampo. One day, mga matapod sila. O muduol po sila sa Ginoo. Diba? Ano lang gina siya. Okay. Verse 8, ingan siya, kung sundo nato ang atong kaugalingong gusto, madawat nato ang silot nga walay katapusan. Okay. Kung atong kaugalingong gusto ang atong sundon, kung sa atong madawat, walay katapusan nga silot. Kaya naman, ang kasagaran mo sa atong kaugalingon, pag may kaugalingon, dili gid maayo. Pero kung atong ginasunod ang balaang Espiritu, isa diha, apan kung sundon nato ang gusto sa Espiritu Santo, ang sayang gingon, madawat nato gikan kaniya ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen? Kinabuhi walay katapusan. Verse 9, busa dili kita angay pulaan sa pagbuhat og maayo. Kay kung magpadayon kita, moabot kayo ang panahon nga madawat nato ang ganti. Ikson, maski unsa ang pagtrato sa imong silingan sa imuha or nibisan kinsa sa imuha, ingon gyud sa Apostol Pablo, ayaw kapuol sa pagbuhat og maayo. Kaya nga naman, sa imong pagpadayon, sa tanan nimong ginabuhat, naay ganti nga gibuhat ang Ginoo. Naay ganti nga gi-prepare ang Ginoo. Mo ginay ingon sa 1 Corinthians 15:58 nga ang imong paghago dili makawang. Nga naman, naay ganti, naay reward nga gianda ang Dios. Verse 10 siya, busa kun may kahigayunan, dili nato palabyan ang pagbuhat og maayo ngadto sa tanang mga tao. Okay, tanang mga tao ha, dili lang kay sa mga isika magtotoo, tanang mga tao. Nasabtan ko ninyo, tanang mga tao. Dili nato palabyon ang pagbuhat og maayos ngadto sa tanang mga tao. Dili lang kay sa simbahan ka maayo, sa imong pamilya ka maayo, kundi sa tanang mga tao. Mga tao nga naaba sa normal nga pangutok o sa wala, tanang mga tao ang gusto sa Ginoo nga tagaan nato o dili ta magkapuol sa pagbuhat ug maayo ngadto sa ilaha. Amen? Siya o labi na gayod sa atong mga igsoon sa pagtuo. Mana ang pagbahin ba dili lang kay sa atong igsoon sa pagtuo kung dili sa tanang mga tao. Mo gina gusto sa Ginoo. Mo gina ang gusto sa Balaang Espiritu. Nga naman, kanang gusto man na nganong mao man gusto niya nga atong buhaton. Tungod kay according pa sa Biblia, ikaw man gud ang saksi. Ikaw ang ihimplo. Ikaw ang maayong panid-ingnan. Para nganong ikaw man, nganong kita man ang gamiton. Diba? Kita man ang nagtuo sa Ginoo. Kita man ang iyang mga anak. Kung unsa ang kinaiya sa atong amahan, mao pud na ang gusto niya nga maoy atong mahimong kinaiya. Atong amahan may gugmaon man, gusto pud niya nga ikaw ug ako may gugmaon. Ang atong amahan kay matinabangon man, gusto pud niya nga ikaw ug ako matinabangon. May kagustuhan sa atong amahan. Kay ang kasagaran mong good mindset sa tao karon diri sa kalibutan, nagtuo sila nga ang Dios amahan stricto, dili utabang pag makasalan ka, silutan ka dayon, dili ikson, dili mo anak. Unang gusto niya nga, pinaagi sa imong kinabuhi, ang mga maayong binuhatan magagawas para, ang sikatuyuan, para madayag siya. Pinaagi sa imong kinabuhi. Wala na siya ikson, amen? Unang, naay mga tao nga gustong motintal sa inyo ha, naay mga tao nga mayon kining tanang pagsulay gikan sa Ginoo. Ikson, dili nagikan sa Ginoo. Niyang pagtintal dili gikan sa Ginoo. Kaya ang Dios dili matintal. Amen. Ngayon sa may iyang ingon sa Santiago 1:13 hangtod sa 15. Siya, kung may mga pagtintal nga maabot ka nato, dili kita moingon nga gitintal kita sa Dios.
ang Dios dili matintal sa paghimo og daotan. Na mga pahitabo diri sa kalibutan karon, ayo gyud mapaingon nga ang Dios may hinungdan ana. Dili. Usahay, ako lang i-remind sa inyo ha, ang hinungdan sa mga pagtintal or kana bang dili maayong kinabuhi is number 1, si Satanas, o kay kaduha, ikaw. Ay ginakalimti. Okay? And siya, ang Dios dili matintal sa paghimo og daotan, o dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Matintal ang tao, unsa may hinungdan nganong matintal ang tao. And siya, matintal ang tao kung dag-on siya sa daotan niyang tinguha. Naka mga Panginoon sa imong kinang gusto ka madato, dapat madato di ko kamot ko sa makalimot na sa Ginoo mo nang tungod sa imong tinguha sa imong kaugalingon nga madato. Kalimtan imong tanan, nikas na lang ka para makakwarta ka, para madato ka. Mo na siya hinungdan. Siya, o kung tumanon niya ang daotan niyang tinguha, ang sangputanan niini mao ang pagpakasala. O kung magpadayon siya sa pagpakasala, sa may resulta, ang iyang padulungan mao ang kamatayon. Amen? Nga nasa to ang kinabuhi karon nga mga anak sa Ginoo, mga Kristohanon. Be spiritually minded. Walk in the Spirit. How to walk in the Spirit? Paminawa siya. Sunda siya. Kay kanunay gina siya makiistorya sa imuha. Every time, every minute, ang Spirit kanunay gina siya makiistorya sa imuha. By His Word, pinagi usab sa imong mga makita sa palibot, pinagi usab sa kanang ginatawag og small voice nga imong madunggan sa imong kaugalingon. O ikaw lang og ang Balaang Espiritu ang nasayod niya ang tanan. So, amen? Be spiritually minded, kay ang tao nga gamhan sa Balaang Espiritu madaog ang gidya. Unsa may ang giingon sa Romans 8:6 diha sa pulong sa Dios. Kung ang panghunahuna sa tao gigamhan sa iyang tawanon nga kinaiya, musangpot kini sa kamatayon. Apan kun ang nahimutan sa Espiritu Santo mao ang iyang kanunay nga ginahuna-una, makaangkon siya kinabuhi o kalinaw. Kinabuhi, kalinaw, samtang nakapakanin ng kalibutan na igsoon. Kining mga saara igsoon, pangdiri man sa kalibutan, kung maglakaw ta uban sa Balaang Espiritu, kung ang nakafocus sa atong hunahuna uban sa Balaang Espiritu, giya sa Balaang Espiritu, dili sa kalibutan, makaangkon ka o sa klaseng kinabuhi kini iyang giingon dinhi. Ang kinabuhi igsoon katong sa John 10:10. Ayun sa kinabuhi nga madagayaon. Igsoon madagayaon dili lang financial. May kaglawas, sakto imong tulog, maka-provide ka sa imong pamilya, wala kay balatian. Makapalit ka ang say gusto nimo. Kana bang malipayon ang imong pamilya, malipayon ang katilingban ng imong gipuy-an, wala kay kalaban, wala nasuko sa imuha. Muna ang madagayaon nga kinabuhi. Ang madagayaon nga kinabuhi, igsoon wala lang nag-istorya, wala siya nakafocus sa financial, kundi sa tibuok aspeto sa imong kinabuhi, financial, physical, material, and spiritual. Muna siya ang kalinaw. Shalom mo na siya sa Hebrew, nothing's lacking, walay makulang. Unsa ang kinabuhi nga madagayaon diha sa Ginoo, walay makulang diha sa imuha. Sa verse 12 sa Romans 8, ingon siya, busa mga igsoon, kinahanglan sundon nato ang Dios ug isalikway nato ang atong tawhanon nga kinaiya. Kay kung magkinabuhi kamo sumala sa inyong tawhanon nga kinaiya, mamatay kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu Santo, isalikway ninyo ang dautan, ang binuhatan, mabuhi kayo kamo. Verse 14, isa, ang mga ginatutulan sa Espiritu sa Dios, mao ang tinuod ng mga anak sa Dios. Amen? Ang mga anak sa Ginoo na ay nagatutol. Ang mga anak sa Ginoo na ay nagagiya. Ang mga anak sa Ginoo na ay nagapahinumdum. Ang mga anak sa Ginoo na ay nagabadlong. Ang mga anak sa Ginoo na ay tabang gikan sa Ginoo. Amen? Muna pinakanindot igsoon sa mga anak sa Ginoo, sa mga katawhan sa Ginoo, nga nakasabot sa grasya o nagadawat sa Ginoo. Kaya naman, dili gyud ta niya pasagdan. Manang karon igsoon, atong ipatukod ang atong kusog diha sa sakto nga lugar.
nga mao ang pagsalig sa Balang Espiritu Santo. Kung imong ginaanad ang imong kaugalingon sa pagpaminaw sa Balang Espiritu, masanay na ka o mas mupaspas ang imong pangdungog sa gamay nga tingog sa Balang Espiritu sa imong kinabuhi. Amen? Establish a firm foundation for your life by walking in the Spirit. You will reap the rich benefits of life and peace, paving the way for a blessed life. Amen? I read this exam. I know and I believe nga, maski gamay lang gani siyang word, pero kining gamay nga word, mo ni ang dili na ito malimtan, tamad kayo nga naman. Dali naman siya ma-memorize, dali naman siya ma-familiarize, kaya mugo lang. Pero dako kay ni kahimuan sa atong kinabuhi kung atong kinapractice ang atong kaugalingon exam. Amen? Are we blessed? Mag-ampot ang nagpasalamat tayo sa Salamat, Lord, sa inyong pagkamaayo karagabiuna. Salamat sa inyong mga pulong mga kanunay, nagapahinumdom. Salamat, Holy Spirit. Ikaw din ang among giya. Tabang nimi na ikaw ang mamahimong focus sa among mga hunahunga sa among kinabuhi. Kung kaya diris kalibutan, daghan ka ayong mga nagsamok-samok, daghan ka ayong buhaton ng kaaway para ma-out of focus ni. But Lord, karang gabiuna, God, among isalig na ng Holy Spirit ang among kinabuhi. Ang imong paggiya, hatagi kami po. Espiritu, kabulong mo discern, kabulong maminaw sa imong tingog sa among kinabuhi, sa mga adlaw-adlaw, sa imong mga pulong na nagpahinulong kanunay nga, angin ang buhaton sa among kinabuhi. For us to live life in fullness, Lord, while nagkapaabot kami sa imong pagpali. We honor you, God, in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Ikson, magpapadayon ta. At ito sa ito ang communion. Kung kinsa na itong ready diha sa inyong panimalay, kung inyong mga emblems, kay kaning pag-celebrate sa communion, ikson ako kay naghimuan alang sa iyang mga katawhan nga nagatuon nagasalit na kanila. Amen? Sa kaibigan, gibulihan sa Jesus, may kapasapan natin iisapan. Kung nagpasalamat siya sa Diyos, diya kining pikas-pikas siya gihatag sa matin ano kinit mayon siya kining akong lawas mo nag-antos sa sakripisyo alang kaninyo buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas, sa imong sakripisyo dito sa cross more than 2,000 years ago. Ang imong lawas mo bidawat sa tanang labod so that by your stripes we are healed. Salamat Lord. Ingan kasi mong puro in 1 John 17 na as you are, so are we. Nagpuyo ka malipayon, so are we. Malinaon, so are we. Walay balatian, so are we. Diha sa kaligaya, so are we. Matarong, so are we, God. Salamat, Lord, sa inyong buhatan ang kanamo. And by your stripes, we are completely healed physically, financially, materially, and spiritually. In Jesus' name, let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ito yung isang kupa. Sa mga gabi nga gibulihan sa Jesus nagkuha sa kupa o nagpasalamat sa Dios ug iya kini gihatag siya matinon ang nagmingon siya. Kini nga kupa nga may nagsimbolo sa akong dugo ang magdala sa pag-uong pedante nga wala katapusan buhata kini alas paghandom kanako kaysa matagkaon ug sa matag-inom ninyo niini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo, God, nga imong giulat ito sa krus Kalbaryo. Ang dugo nga nagpasaylo sa among mga sala gikan sa among pagkabata ug karon ug hangtod sa imong pagbalik. Imo kaming gihimo angayan ang imong dugo may nag-abis pag-umagianan padulong sa trono sa grasya aron gad kami makaduol nga kanimo sa panahon kami kinahanglan among maangkon among kinahanglan. Dahil sa mga dugo Lord Jesus nagalagay dahil makayuhan at makalangit, that's why Lord hindi kami magdam sa pag-claim niya na pag-declare niya na kana ang makayuhan ka na makalangit mag-manifesto na sa mga sakit na makikinig. Lord, ayun ka sa Hebrews God, kung walay dugo nga giula, walay kapasayloanan ang among mga sala. O salamat sa inyong dugo nga giulat sa krus Kalbaryo na nagkaroon kami tinukog nga kapasayloanan sa among mga kasalanan. We honor you, God, in Jesus' name. Let us drink the blood of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, God, sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord, sa kahigayunan, sa imong grasya ko, Lord. Salamat, Lord, sa kinabuhi. Salamat, Lord, sa imong mga pulong sa kanunay. Nagapahinumdum, nagadasi ka na mo. Salamat, Lord, sa kahigayunan kami mag-celebrate sa imong gibot to suppose more than 2,000 years ago. Salamat, Lord, kaya kang gabiuna. Even, Lord, sa imong katawan nga
nagapaminaw karon. Salamat sa ilang mga itulungog nga ikaw nagapanalangin sa ilang kinabuhi nagapanalangin. Salamat Lord sa kabadbaran gikan sa kapos sa problema sa mga katawhan, kapos sa kabalaka, pagduha-duha, palatian, kawadon. O salamat Lord sa kadaugan. Salamat sa kinabuhi, sa kaayuhan, sa provision, sa mga panalangin. Salamat Lord sa imong grasya, pagbuhat ng kauban kanilagan. Salamat Lord, dako ang imong kamot, kaya mo provide sa ilang mga pagkinahanglan karong gabi na ginagos. Salamat, ang masabi na doon nga mga pagambong anak ni Mugad, ang pagbigyas ninyo covenant in Christ, uban kay Pastor ni Rod, Sir Brian, uban sa tamang miyembro, sa mapagtaan sa mga young people. Salamat Lord sa iyong pagpanalangin. Salamat God, even Lord ang nasa sa Pilipinas. Lord, we pray and declare that Philippines is for Christ. Thank you Lord for sa iyong paghanay sa tanan, sa iyong pagdamhanan, sa mga panghitabong karong salamat, sa iyong pagpamuhad God. Wala man may mahimo, but Lord, we believe na kung kayo mahimo para sa iyong mga katawan ng Diyos. Yun ining tanan na ay pinasahi nga mga kaayuhan Lord alang sa iyong mga katawan ng Diyos. God, we honor you. Karong gabi una, ang pasalamatan, pasidunggan, wala mo dawas sa mga pagdaig sa mga katawan. Kundi ikaw lamang kung ikaw ang Diyos ang pangayan o tapos dawat ining tanan ang buong himaya di alam kanimo hangtod sa walay katapusan ang tanan mga anak sa Dios. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pakiguban sa panahon ng ihatag karong una mamamati sa pulong sa Ginoo. Declare blessings upon you, faith upon you. Pasiasang maadto ang Dios inyong kauban. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Bye-bye. Salamat sa pagkaroon. Kita-kita na po ta. Mga adlaw sa ato ang Sunday service. 9, mag-start ang atong devotional. 9:30 ato ang service para sa church. O ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Bye-bye. God bless. Shalom.